Sultian kanako nga ni espirituhan nato nga pagkinabuhi sa kalibutan naata sa kahimtang karon nga puno sa kangit-ngit. Puno sa kangit-ngit inasis nga ni ata ni ini kalibutan nga puno kayo sa sala. Muna ang Biblia nagsulti ka natong tanan nga kinahanglan mahimo tang kahayag, mahimo tang iwag ngadto sa uban, mahimo tang iwag ni ini nga kalibutan, mahimo tang iwag ngadto sa atong isig katawo. Unsay atong buhaton aron ato mapadako ang kahayag nga gikan sa Ginoo ngani sa atong kagalingon. Unsay atong buhaton aron mo sanag ang kahayag sa Ginoo nga ikaw ug ako iyang gamiton ni ini nga kalibutan. Adunay pipila ka mga punto nga angay natong buhaton, angay natong mabatnan sa atong kinabuhi aron ato mapaabot ang kahayag, mapasiga ang kahayag sa Ginoo ni ini nga kalibutan. Una ini og importante nga ato ning buhaton, magpabilin kita da sa Ginoo nga moy tinubdan ni ining atong kahayag. Yes, kinahanglan nga atong connection sa Ginoo magpabilin kanunay, kinahanglan ang atong connection sa Ginoo lig-on kanunay, kinahanglan ang atong connection sa Ginoo permente kanunay. Sa unsa nga pamaagi nga atong mapabilin ang atong connection sa Ginoo, pinaagi sa pagtuon sa iyang Biblia, pinaagi sa atong pag-ampo kanunay, pinaagi sa atong personal devotion sa Ginoo. Ni ana nga mga butang makahimo kita sa pagpalig-on sa atong connection nga Ginoo sa Ginoo. Pinaagi ni ana magapalig-on kita sa ato nga relasyon diha sa Ginoo ug ang kahayag nga gikan sa Ginoo nga moy tunobdan ini mahimo nga ato maangkon aron kita mas musiga pa musanag ngadto sa uban. Sunod nga paagi nga atong mapahimo pagyud ang pagpasiga sa atong kaayag ngadto sa uban, pinaagi sa atong pagtabang pagserbisyo ngadto sa uban, pinaagi sa atong pagtunol sa atong ginagmay nga serbisyo ngadto kanila, pinaagi sa atong ginagmay nga pagpakita sa atong gugma ngadto kanila bisan sa ginagmay nga serbisyo sama sa paghatag kanila og encouragement, pagampo, paghalad kanila og mga alawiton bisan unsa nga mga butang nga may kalabutan nga sila mismo barasig, sila mismo pahinumduman kung unsa ka maayo ang Ginoo. Kana imong nahimo ang pagpasiga sa kahayag gikan sa Ginoo nga na sa imong kaugalingon. Ang katapusan nga paagi nga atong mahimo ang pagpasiga sa kahayag sa atong kagalingon ngadto sa uban, pinaagi sa ato ang pagpabilin nga mapasalamaton kanunay diha sa Ginoo. Pinaagi ini kinaiya nga din puno sa kalinaw, puno sa kadasig nga gikan sa Ginoo atong maangkon sa atong kagalingon. Mahimo nato ni nga lifestyle, mahimo natong kabahin sa atong pagkinabuhi matag karon ug unya. Kana ikaw mahimo nimo ang pagpasanag sa himaya, pagpasanag sa kahayag gikan sa Ginoo diha sa imong kagalingon ug ngadto sa uban. Sa katapusan, hinumduman nato nga ang Ginoo mo tabang nga mas mopasiga pa ngato sa tanang panahon tilo sa haysiga nga atong suga. Apan hinumduman nato kung muduol kita diha sa Ginoo, si ang Ginoo nay mo palapnag sa kahayag gikan ngato nga bisan sa gamay nga suga, bisan sa lamparahan nga naa nato kung atong ihatag kini sa Ginoo, atong itugyan kini sa Ginoo, ang Ginoo nay mo padako nini, kita kini sa kadaghanan nga ikaw gamiton niya ug ang Ginoo mahimaya sa tanang panahon. Daghang salamat. God bless. Tiha kanimo.